Dahil ka naman piling gwapa kay kaday mo sulod sa isa ka lugar nga grabe ka nindot o kasosyal. Unya ang ending day ang imong gi-order day kay ginanggang raman day ay day no please lang. Unya ani pa yung mga panahon na day no kay wala kay tao day pero naay tao ani day nagsigig tutok sa kuha. Kay lagi day ang akong nilingkuran ani day grabe ka piling gwapa. Unya nagkit-kit-kit raman day kog saging diri nga ginanggang. Ay grabe sa ning tingog ako day no napagaw gihapon ko. Kay lagi dugay kay nilayas ang ubo og sipon nako. Mo nang wala kay ko kabuhat og content kay lagi day nagsigi ko kapagaw. Pero sige lang ilaban gyapon ako nino kay wa po siya kabalo nga giubo day ko. Ay bawion na lang nato ani sa paghinambid-hinambid diri no. Bitaw oy kani magud ako ang gisudlan karon day no kay grabe kanindot nga lugar. Tan-awan ninyo day lingkuranan pa lang day ay da social na. Unya sa kanindot sa bangko day ang sugar sa saging day nagtagak-tagak oy. May gani ang mga panahon na day no kay wala kay koy mga katapad ba. Mo nang dili ra kay halata day ang mga sugar nga hulog di ay. Bitaw oy lami magud kayo ang saging nga ginanggang nila diri. Mo nang nagkaon kog saging nga ginanggang diri oy. Ug mao ra day tuno bay mo oy.